A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. The phone lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Mayong buntag mga igsuon ko ni Kristo. Ikaduhang Domingo karon sa Adbyento. Ang antipona sa pagsugod nagkanayon. Katawhan sa Sion pamati kamo. Moabot ang Ginoo aron pagluwas sa kanasuran. Ug ipabati niya ang iyang mahimayaong tingog diha sa inyong malipayong kasing-kasing. Sa ulugon ta kining santos nga misa nga abli ang atong mga dalunggan o kasing-kasing alang sa pagdawat sa atong manunobos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, ikaduhang Domingo sa Adbyento. Ang mensahe sa Ebanghelyo nagpadayag sa atong pagpangandam alang sa pag-abot sa Ginoo. Dili lang ang kasumaran sa iyang pagkatao, kundili ang iyang ikaduhang pagbalik. Kanusa wala kita masayod. Aron maandam kita pagsaulog ni ining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala,
dadon unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom og maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa among mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunua linamdagan sa langit nun mong kaalam. Himua kaming takos sa pagpakiguban kaniya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol, apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod. Mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo muhatag kaniyag kaalam ug sa kahibalo ug sa katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo ug magbaton siyag pagtahod kaniya ug malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunua, hukman niya sa katarong ang mga kabus ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipo na pagpuyo ang lobo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leyon ug ang nating baka, ug gamayng bata ang maggiya kanila. Maghigala ang baka ug ang oso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leyon magkaunalag dagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios. Kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona, ang harianong kaliwat ni David mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Mudangop ang kanasuran kaniya ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Tugahin sa imong paghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Mantuan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa paghukom sa imong mga nakantos nga kinsakupan. Ang katarungan
kalinaw, hangtod nga mawala na'y buwan. Maghari unta siya gikan sa dagat, ngadto sa kadagatan. Ug gikan sa suba, ngadto sa kinatumian sa kayutaan. Luwason niyang kabus sa iyang pagsangpit, ug ang gisakit niya nga wala gayoy mutabang kaniya. Kaloy aniyang ubos ug ang kabus, luwason niyang kinabuhi sa mga kabus. Daygon sa gihapon ang iyang ngalan, magpabili ng iyang ngalan ingon sa adlaw. Diha kaniya mapanalinginan ang tanang kaliwat sa yuta. Ang tanang mga naso nagsangyaw sa iyang kabulahan. Ang katarong lambo sa iyang panahon, ug ang hangin na kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, gisulat aron pagtudlo kanato, ug sa ingon, makabaton kitag paglaom, pinaagi sa pailob ug sa kadasig, nga gihatag kanato sa kasulatan. Ug hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig, mahiusa sa inyong mga hunahuna, pinaagi sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo Jesus, aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isig ka magtutuo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudiyo, aron pagpakita nga kasaligan ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad ngadto sa mga patriarka, ug aron daygon sa mga dili Hudiyo ang Dios tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan, busa pasalamatan ko ikaw, taliwala sa mga dili Hudiyo. Awiton ko ang mga pagdayeg alang sa imo ngalan.
Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Niadtong panahona, mitungha si Juan nga magbubunyag ug nagwali didto sa kamingawan sa Hudiya. Siya miingon, hinulsuli ug biyain ninyo ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gihisgutan ni Propeta Isaías sa iyang pag-ingon. May nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawani ninyo ang iyang agian. Ang sapot ni Juan, hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo. Nagbako siyag panit, ug ang iyang kalanon, dulon og dugos. Nangadto kaniya ang mga tao, gikan sa Jerusalem, ug sa tibuok lalawigan sa Hudiya, ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala, ug sila gibunyagan niya didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Pariseo ug Saduceo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, miingon siya kanila, kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot nga kasuko sa Dios. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo panghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha ni ining mga bato aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon ug isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig, aron pagpakita nga naghinulsol kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako, magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Siya mas gamhanan pa kay kanako, ug dili ako angay, bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagkupot siyag nigo nga igpapalid, aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas. Tigumo niya ang trigo didto sa kamalig, apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Maayong buntag kaninyong tanan. Ni anata sa panahon sa Adbyento. Ang panahon sa Adbyento maoy panahon sa pagpangandam. Apan daghan kasagaran nato na nalibog og unsa wa kasabot. Unsa may atong pangandaman. Ang uban karong panahon na busy na kaayo pagpangandam alang sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Mao ba na ang husto nga atong pangandaman? Mao na ang immediate nato nga gipangandaman, ang Pasko sa pagkatao. Apan ang remote, ang layo nga atong gipangandaman, mao kadto unya ang pagbalik sa Ginoo, ang iyang ikaduhang pagbalik. Kanusa wala ta masayod. Mao nang kinahanglan mangandam. Atong pamalandungan mga igsuon, ang duha ka mga magtutudlo nga atong nadungog nga gibasa sa balaang kasulatan. Si Propeta Isaías sa unang pagbasa ug si Juan nga magbubunyag sa Ebanghelyo. Si Propeta Isaías nanagna nga inigabot sa Mesiyas, magpadayag siya, isip makiangayon ug maluluyon. Maghukom siya base sa kaangayan. Iyang silutan ang mga makasasala ug iyang pakitaan ug kaluoy ang mga kabus ug mga mapaobsanon. Mao kana ang maingon nato panagna ni Propeta Isaías. Nga inigabot sa Mesiyas, makabaton ang kalibutan ug kalinaw. Aduna na unyay pagsinabtanay, aduna na unyay pagdinaitay. Si San Juan nga magbubunyag mga igsuon sa laing bahin, nagsugod sa iyang public ministry isip usa ka magsasangyaw sa pulong didto sa disyerto sa Hudiya. Daghang mga tao nadani sa iyang gitudlo ug nagtuo sila nga siya mao ang Mesiyas. Apan midumili siya ug miangkon sa atubangan sa mga tao. Ang nagsunod kanako mas gamhanan pa kay kanako. Dili gani ako angay nga mubitbit sa iyang sandalyas, miingon siya. Kadto silang mga mapaubsanon matud ni San Juan magbubunyag nga maghinulsol ug magpabunyag, iya silang hatagan og paglaom nga makaandam alang sa pag-abot sa Ginoo. Apan kadtong mga tigpakaaron ingnon sama sa mga Pariseo ug mga Saduceo, iya silang giinsulto. Kay nasayod man si San Juan nga magbubunyag, unsang matang sa mga tao, unsang klasiha sa mga tao sila, mga Pariseo ug mga Saduceo, mga tigpakaaron ingnon. Nagpakita lamang sila nga daw kunuhay, nahigugma sila sa Ginoo, apan sa tinud-anay wala matanum diha sa ilang kasing-kasing ang ilang paghigugma sa Dios. Mga igsuon, kung atong tanahon, wala masilag si San Juan nga magbubunyag sa mga Pariseo ug sa mga Saduceo. Hinunua, doon na siya'y dako nga kaluoy kanila, nga buot siya, nga mausab sila. Aron nga inigabot sa Ginoo, hapsay na ang tanan. Mautong sa dihang mi duol ang mga Pariseo, mga Saduceo, aron magpabunyag, wa sila makapaabot og pagdaig ka ni San Juan, hinunua, nadawat nila ang insulto. Niingon siya, kamong mga bitin, pahawa kamo, pakitaa ako ninyo nga nag-usab na kamo og nagbag-o na kamo sa inyong kinabuhi. Mga igsoon, kung atong tanawon ang mensahe ni Propeta Isaías ug ang mensahe ni San Juan nga magbubunyag nga atong nadungog nga gibasa sa Ebanghelyo, atong makita, atong masabtan nga kini hagit usab alang kanato. Kay lagi niingon ko sa unahan, taliabot si Kristo ug dili lang ang iyang kasubaran sa iyang pagkatao maoy atong gipangandaman, kundi ang iyang ikaduhang pagbalik. Ug kay wa man ta masayod kanusa kanang
maong panahon mo abot, kinahanglan tang mangandam. Ang mensahe sa Ebanghelyo mao, ang atong pagpaubos, ang atong pagpakigdait sa atong isig katawo, aron kita maduol sa Ginoo. Ang makababag ra gyud nato mga igsuon sa pagtubag sa Ebanghelyo mao ang sala. Apan tan-awa ra gud ang Ginoo, mahigugmaon siya nato. Giandaman ta niya. Ang nahisalaag, gitagaan niya kahigayunan nga mahibalik sa iyang sabakan. Unsay iyang gihimo, gitagaan tag sakramento, bunyag. Pero bisan kung kita binunyagan, nakasaa gyapon ta. Pero ang gugma sa Dios, wala mo hunong diha, humanta makasala. Hinunua, mipadayon, pagpadayag ang Ginoo sa iyang gugma, pinaagi sa paghatag kanato og sakramento sa pagkumpisal. Ang atong pagbalik diha sa kumpisalan o ang atong pagduol diha sa kumpisalan, usa ka kahigayunan nga kita makaandam sa atong kaugalingon aron kita maangayan nga moatubang sa atong Dios. Kaganina buntag sayo nagbisita kog masakiton. Unya ang maong masakiton dili na makasulti kay duna na gi suksok sa iyang baba aron siya makaginhawa. Ug moingon ta nagpaabot na lang gyud to siyag kanus-a mupirma ang katapusang wati. No? Moingon nato nga mo na lang gyud ikuwang. Gipangutana sila sa doktor ang mga sakop sa pamilya kung musugot ba ang pamilya nga ilang pamutangan og mga aparato aron lang yun mapataas, malugwayan ang iyang kinabuhi. Nisugyot ko, ngaingon ko nga pila man ka tuig kung ugaling butangan og aparato ang iyang lawas. Niingon sila, pila lang kaadlaw padre. Ingko ayaw na lang. Paabuto nato ang kabubuton sa Dios. Paabuto nato ang kabubuton sa Dios alang kaniya. Niadtong miaging simana, nibisita kog laing masakiton dinha sa dagkong hospital sa atong dakbayan og didto akong parokyano kaniadto naa sa stage 4 ang iyang cancer. Pero dako kay siya og paglaom tinguha nga mamaayo. Di gyapon siya kasulti pero makita nako siyang itsura nga gusto gyud siyang maayo. Pero human sa 4 ka adlaw gibawian siya sa iyang kinabuhi. Kadtong maong higayon ang iyang pag-agi sa baba sa kamatayon mao to ang kahigayunan nga siya nitagbo sa Ginoo. Atong hinumduman nga dunay duha kahigayon kita makakita sa Ginoo. Una, ang atong pag-agi sa baba sa kamatayon nga mao ang gitawag og individual judgment. Ang ikaduhang higayon mao kadto unya ang pag-abot sa katapusang panahon diin kita hukman sa Dios base sa atong binuhatan og hukman kita dili tinagsana kun dili tingob pundok. Sama sa giingon sa Ebanghelyo ni San Mateo, lainon sa Ginoo ang mga kanding sa iyang walak ug ang mga karnero sa iyang tuo. Mauna kana unya ang higayon diin ang tanan ning kalibutan matapos. Apan hinumdumi dunay unang higayon diin kita makatagbo sa Ginoo ug kana mao ang pag-agi unya nato sa baba sa kamatayon nga mao ang individual judgment. Hukman kita inig atubang nato sa Ginoo tinagsa. Mao ni ang hagit nato nga kinahanglan tang mangandam. Patalinghugi ang gisulti ni San Juan nga magbubunyag, pinaagi sa paghinulsol, pinaagi sa pagpaubos sa kaugalingon, pinaagi sa pagpuyo diha sa grasya sa Ginoo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen,
gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkasay, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios nga muanhi siya uban ang dakong gahom ug himaya. Ug moingon kita, Ginoo, dungga kami nga midangop kanimo. Nga ang atong simbahan magsangyaw ug magpuyo unta sa mensahe ni San Juan Bautista ug matinud-anong mag-agak sa tanang katawhan subay sa dalan ni Jesus diha sa kinasingkasing nga pag-alagad sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong pagtuo sa pag-abot sa Ginoo, maglipay ug magdasig kanato, ilabi na sa mga nangatungdanan sa gobyerno, sa pagbag-o sa atong kaugalingon, ug sa katilingban nga atong gipuy-an. Magampo kita sa Ginoo. Nga mag-andam kita sa dalan sa Ginoo, pinaagi sa pagpuyo sa kinabuhing, nagsalikway sa mga bisyo, ug uban pang daotang buhat, nga maoy mahimong makapahimulag kanato sa relasyon sa Dios ug sa atong isig katawo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabos, mga masakiton, ilabi na ang nagtanaw karon sa telebisyon, mga binilanggo, mga batanon, nga naulipon sa druga, makakita na unta sila sa kahayag, uban ang buhing paglaom sa pag-abot sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo kamumot, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga benefactors o sponsors ni ining TV Mass, suklian unta sa Dios sa gatos kapilo, nga grasya sa ilang pagkamanggihatagon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuohong nangamatay, makasinati na sa hingpit nga kahimayaan uban sa Dios didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Muhilom kita sa makadyot alang sa atong tagsa-tagsa kakatuyuan ug alang usab niining musunod.
Amahan, naghulat kami sa pag-abot sa imong anak. Itugot nga mahimo siyang among kahayag sa kinabuhi, ug liguna ligong giya nganha kanimo ug sa katawhan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Daygon ikaw, Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon among nadawat kining among gihalad kanimo. Ang pan nga abot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Inaagi sa gikahulugan ining tubig ug bino, makaambit unta kita sa pagkadiyos ni Kristo, nga miambit sa atong pagkatao. Daygon ikaw, Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon, among nadawat kining among gihalad kanimo, ang bino nga abot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Madawat unta kami kanimo, Ginoo, ug kining mga gasa nga among gihalad kanimo, pinaagi sa kasing-kasing nga mapaubsanon ug mahinulsulon. Hugasi ako, Ginoo, sa akong kadautan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa inyong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghinaya sa iyang ngalan, alang sa atong kasalanan sa katibuok nga santo sa simbahan. Makapuy-puy unta kanimo, Ginoo, ang mapaubsanon namong pag-ampo ug sakripisyo. Ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panabang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo
sama og tawo, gituman niya ang laraw, nga gihimo mo kaniadto, o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan, makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw, kanus-a si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, juyog sa ilang walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midaig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. We proclaim
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Kaluy-i usab ang tanang mga masakiton, ilabi na sila nga anaa sa ilang panimalay, ug sa mga balay tambalanan. Ug himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus pagsangpit sa Dios ug Amahan, busa magdungan ta pag-awit sa maong mga pulong. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and forever.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Panagdait maanaa kaninyong tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang bangkite. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato alang sa kinabuhing dayon.
to bear. Thank you, Father, for your perfect gift of love. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Do, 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 Bangon Jerusalem og tindog, hangpa ang kalipay nga moabot kanimo gikan sa imong Dios. Magampo kita, human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi niining sakramento, tudloi kami sa pablabihon namo ang mga butang langitnon kaysa mga butang nga kalibutanon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang mga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kining atong santos nga misa, atong naihatod sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, uban sa tabang ni ining musunod. Una sa tanan, gusto kong pasalamatan ang atong Mass Presider, si Reverend Father Brandit Bohol, ang Parish Priest sa Alang-Alang, Mandawi, Christ the King Parish. Atong hatagag pala... O ang atong choir, ang Kanta Sugbo Choral, Pilgrim, Santo Rosario Servants of the Word of God Association, led by Brother Joey Liano, ang kolektoras sa Santo Rosario Parish, o ang atong mga offerers, si Jane Duarte and Tess Masias. Ang nagdagkot sa atong kandila karon si Sister Julita o si Sister Ronquilia. Atong mga altar servers, atong readers, lectors, Eucharistic ministers, o kaninyong tanan nga ning apil ning santos nga misa, daghan kayong salamat. Og sa makausap pa, gusto kong mohangyo sa inyong tanan, labi na karon nagtanaw sa atong telebisyon, sa inyong suporta og tabang aron mapadayon nato ang paghatod sa atong santos nga misa diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, ilabi na alang sa atong mga masakiton. Ipadala lang ang inyong donation sa Daughters of St. Paul. Daghang salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ug sa tanang mga masakiton
ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, manlakaw kita og atong bawnon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. The Daughters of St. Paul would like to thank the following sponsors and mission partners: